Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit na stress, buwan mo sawa, all night lang. Kahit na papadangin ang labada, all night lang. Kaan ang may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly. Once upon a time, naming nanay ng labaupli, the end. Nakapayo sa kananay ng labaupli, uniform, benches, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungkol kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugmantsa sa daghang kapada, 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mantsa sa daghan nga lapunod. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na. Ito ang rap para sa Petron Diesel Max. Tough outside, clean inside Petron Diesel Max. Nililinis ang umaandar na makina mo. Hindi ka bibitinin sa akyatan nito. Petron Diesel Max cleans your fuel nozzle. Kaya saan man mapagkat, walang kahaso-haso. Kung naghahanap ka ng bad words sa route na ito, pati ito nilinis na ng Petron Diesel Max, yo. Petron Diesel Max keeps your engine clean so that nothing gets in the way of your engine's power. Tough outside, clean inside Petron Diesel Max. Petron Diesel Max, the most widely used diesel among four-wheel users in urban Philippines. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko! Para di madali masira ang ipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. May pinay Max Alaga. Mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ipinay Max Alaga. Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, mayong Pasko sa tanan. Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Makiguban sa gihapon ang inyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ugusab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Okay, pasiunang patimbaya ano sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana siyang mga kaubang baga radyoman. Okay, kanina din no, atong nakita po si atong amigo dinhi kala gyud diri no puyo no adul gyud sa istasyon si ay kasabang radyoman Ion Ilumbaring. Okay, mayong Pasko kini mo diha. Okay, sa tanan ron nagtan-aw sa live stream sa RMN Dipolog, kasaman sa naminaw sa radio sa FM o sa AM. Maayong Pasko kaninyo, akong pagkiukbo kaninyo og natala na po ni tanan no maayong adlaw sa Ginoo kung sapay i-greet ako ninyo
Okay, akong paghiyukbo kaninyo nga tanan. Okay, mo diretso lang no. Sa dili pa di tuod no. Karong umabot nga Domingo, dili karon umabot pa Disyembre 26, nuliwas na gyud sa Disyembre 25. Dunay graduation nga paghimuon ang Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter no. Sa Diocese of Dipolog, dunay graduation, mga 17 ang maggraduar sa mga nagtuon sa Biblia no, sa kining Catholic Faith Defenders. Karong umabot ka rin Disyembre 26, ipahigayon na sa misa gyud sa katedral no. Diin ang ato yung halangdong obispo ang mo preside niya no. Okay, si Most Reverend Severo Kaermari atong pagyukbo kiniya. Siya ang mo-preside sa misa din dihapot paghahimon ang graduation ceremony sa mga nagtuon sa Biblia. Labi na yun sa pagpanalipod sa pagtuo nato nga universal o katoliko. Okay, dayon ang pagka-alas 9 ana no. Naandan mo na Bible study no sa Vincent no, sa usa sa mga room diya sa Vincent. Na ipagahimuon pod nga panagtigom sa naanda ng ato nang himuon matag tuig no sa Christmas. Okay, na dili lang magtasok no, dunay social distancing, isip pagsunod sa health protocol nga gipasuyog na sa atong gobyerno o bisa na sa atong mga kadagkuan sa atong simbahan. Okay? Now, pasensya kung dunay mga nalimtan sa atong sa atong intro. Okay. Now, diretso ta sa atong tuyo karon. Ang atong tuyo karon ang pagpadangat sa mensahe sa Pasko ug ang pagpanalipod no niini sa taliwala sa mga object mga pagsupak pod niini no. Okay, now di magyud kalikayan nga naman jud mo supak ani no. Gani ang uban mo ingon nga ang Pasko sa Biblia pasuber man to, dili man kanang pagkatao sa atong Ginoo. Now remind lang ninyo nga kanang pulong Pasko go dili lang na gamito nato sa kining kana lang gihisgutan sa Biblia no. Ato nang gigamit sa kana galing pagtawag og sa pulong isip variant word sa pulong nga pagsaulog o kapistahan o piyesta. Kumingon tag Pasko sa pagkabanhaw o na pista sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Lain po nang muingon tag Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo no. So dili na kay i-refer lang atong pasuber. Of course, usap po na diha sa gitumbok ana no. Dili lang nato limitahan ang paggamit anang pulong Pasko. Na Pasko sa pagkabanhaw, Pasko sa pagkatao, ug unsa pa na no kay ato man ang gigamit sama sa pulong piyesta o kasaulugan no. Lain-lain man ang atong pagsaulog. Ang atong saulugon nga mo sentro gyud sa Disyembre 25 mao ang adlaw nga natawhan si Ginoo. Okay, sa atong Ginoong Hesukristo. Pasko sa iyang pagkatao. Okay. Kaya dali lang ha kay nakoy nalimtan.
Okay, pasensya, may post sa tano. Kay giigang mangguwa man ako mapaandar lang. Papugnaw dito sa announcer's booth. Okay, muna nga ito sang gi-on, no? Karon nga, di ra ko makita ninyo nga gipaningot. Gipaningot niyo kog sugod. Gipaningot si Veritas. Sabi na, duol ra ba nila binago man yung camera ron sa estasyon kay duol kayo na to. Naka-focus good, no? Maklaro yun yung unsening na sa itong naong, no? Okay. Mga spatches so unsa diha. Pasensya na lang, no? Okay. Kay napag-uhan taan eh. O, ang ato pong kamera gani, no? Ato pong gipaduol. Kay matabunan man po din sa kamera nga naagyod sa atong atubangan. Okay. Now, atong hisgutan kining maong kasaulugan. Ako po ning gisgutan kagahapon sa Tulumanon sa Pikas Istasyon, no? Sa grupo gyud sa CFD diin kita mo ini program kay si Attorney Abbas sa tuwa pa man sa Sugbo inoon coming to nya kita mo mi take over, no, sumao nga Tulumanon, no. So karon mo focus ta aning giingon sa mga igsoon nato nga usad daw ka pinagano nga pagsaulog ning Christmas. Labi na kay kanang naay mga Christmas tree, ana Christmas lights, nga anggid yun sa kanabang mga kasaulugang pagano. Okay, mga kasaulugang pagano. Kanang mga Christmas lights, kanang magamit tag kandila, o unsa diha. Labi na kay niadto naay mga naapoy gi saulog ang pagano nga matunong yung Disyembre 25 katong ilang giulong katong ilang pagtuo ba nga gituhuan nila nga ang adlaw mo'y Dios nga adlaw Sun God Sol Invictus purag ako sayop sa termino. Okay niya Disyembre 25 po, no. Now ato lang yung timan-an mga igsoon nga naay mga gibuhat nato nga bisag anggid sa gibuhat sa mga pagano, no? Pero dili na matawag og pinagano, no? Kay wala man nato gipahinungod ang paggamit ana sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios o baka nga Dios. By the way, unsa may nakapapagano sa usa ka tawo, no? Unsa may criteria ba? Unsa man yun ang hinungdan nganong moingon ta nga kana sila pagano, kana siya pagano. Ang uban moingon man nga ang mga pagano gasayaw-sayaw. Gasayaw sa ilang mga ritual. Unya kay kamong mga Kristiyano, espesipikamente Katoliko, gasayaw-sayaw man mo kanang inyong sinulog. So pinagano na inyong sinulog tungod kay gasayaw-sayaw mo inyong gisundog ang mga pagano nga gasayaw-sayaw. Okay. Now, ang point na to diha ba nga unsa may nakapapagano sa mga pagano? Tungod ba ang ilang gibuhat nga pagsayaw? Dili siguro kay sama ng tubig. Ay kung nga ang kamong nagpaminaw ron, dili mo inom og tubig. Dili mo inom og tubig. Kita tanan manginom og tubig, kay kinahanglan nato ng tubig. Unya, ang pangutana diha, ang mga pagano mo inom ba og tubig? Di ba? Ay, kung ina, magamatay po na sila di mo inom og tubig. So both, ang mga pagano o kitang mga believers, kita mga Kristiyanos, puros tamang inom og tubig. Nga, himuon ba nato ng mo conclude ba po ta sama sa katong premise nato ganina nga tungod kay gibuhat nas mga pagano nya gibuhat po na nato na pagano na po tag-apil. Di ba? Tungod ba kay ang mga pagano mo inom og tubig, kita po mga Kristiyanos, kita mga believers sa Dios, mo inom og tubig na pagano na punta tungod kay gibuhat man sa mga pagano. Yan ang pagsayaw sa mga ritual nga pagano, mo sayaw sila. Dili na lang ba ta makasayaw? Tungod kay gibuhat na sa mga pagano, ang point diri mga igsoon, dili kay nahimo silang pagano tungod kay nisayaw sila. Timan-an gina na to. Dili nahimo silang pagano tungod kay niinom silang tubig. Dili nahimong pagano sila tungod kay naggamit silang mga decoration sama ng Christmas lights, kandila.
dili kanang mga butanga ang nakapapagano nila. Kaya pa ng kandila o. Ang Biblia gahiskot nga ang katawhan sa Dios gagamit mapug kandilero nga abot pasabot ni gamit pug kandila. Sabton ba na nga kanang mga tao diya sa Biblia nga nagtuo sa Dios nga nagamit og kandilero nga nagpasabot nga naay kandila? Oh. Sabton na ba na nga pagano na po na sila? Niya mga Kristiyano man na. Di ba? Kanang paggamit og insenso. Oh. Sa ritual pagano na apoy ingon ana. Oh. Pero sa Biblia gahisgot pud ana na pinariyag 5:8 ang paghulagway sa mga tuwa nga spirits perfected tuwa sa langit nga gitawag na si Hebrews 12:22-23 nga perfected spirits nga ambot pasabot mga santo sa langit gihulagway ng 24 elders. Ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios gigamitan nagsimbolo nga insenso. Okay, ang insenso gud ga simbolo man sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Uy na. Now, dili nahimong pagano ang usa ka tawo tungod kay niinom siya tubig. Tungod kay nisayaw siya. O na siya mga decoration sa mga Christmas lights o kung sa pa na mga decoration diha. Dili kanang mga butanga ang nakapahimong pagano sa tao. Ang nakapahimong pagano sa tao kung wala siya mag-ila, wala siya mosimba sa tinuod nga Dios sa langit. Ang iyang gisimba ka ng adlaw, si Baal kuno, si Mercury kuno, si Diana, Astaroth. Sa laktod, wa makaila sa matuod nga Dios. O kung nakaila man, wala pod mosimba niya sa matuod nga Dios. Subot pasabot, ma-considered kang pagano kung wala ka mosimba sa matuod nga Dios. Lain ang imong gisimba. Dili kay nahimo kang pagano tungod kay nisayaw ka ni mo gamit kag mga decoration sama sa Christmas lights. In the first place, kanang mga lights diha nga atong gi-decorate, dili man na siya dautan kay mayong gitag lights meaning kahayag. Unya gisimbolo man po na diha sa Biblia na ningon gadi ang Ginoo, kamo mao ang kahayag. Di ba? Kay kahayag man si Kristo niya, kita pod kay iya man tang lawas na kahayag na puta, di ba? Kaya mga Kristiyanos, so pwede na to nagsimbolohan og kandila. Pwede po ng Christmas lights man atong binago. Di ba? Dili kay nahimong pagano tungod kay nagamit ana mga butangan. No way, mga igsuon. Mga pagano kay nagsayaw man, niya musayaw ang mga believers, kita matuon sa Dios. Nahimo na putang pagano, dili oy. Dili. So, depende, asa na to gipahinungod ang paggamit niya ng mga butanga. In the first place, tanang mga butang diri sa kalibutan, ang tag-iya ani Dios kay kinsa man day gagama sa tanang mga butang? Ang yawa ba? Ang demonyo ba? Gani, ang yawa, gani. Binuhat ra man po na sa Dios. Di ba? Dili ang pagkayawa may gibuhat sa Dios. Sa atong nahibawan, kana si Lucifer, gama na sa Dios. Oh. Niya maayo pag yun nangangalan, no? Light, gihapon, no? Light bearer, o basta kahayag, mao na, Lucifer. Nindot kay ng pangalana. Now, namaot lang ng ngalana sa dihang si Lucifer nagrebelde sa Dios. Gipili niya ang pagkayawa. Muna nga nahimo siyang yawa, dili tungod sa ngalan niyang Lucifer, kay ang Dios may gahatag niya ng ngalana. Diba? Nindot kay ng ngalan nga Lucifer. Namaot lang na, nahugawan lang na, sa dihang si Lucifer, miundang na og pagkamaunungon sa iyang Creator. Munang nahimo na siyang adversary, nahimo na siyang yawa. Dili ang Diyos na naghimo sa iyang pagkayawa, kundi siya rapod, kay wala man siya ingna sa Diyos nga mo-rebuilde siya. Kay ni-rebuilde magyud siya, munang nahimo siyang yawa. So, ang yara pong kaugalingon ang gahimo niyang yawa. Pero wala siya buhata sa Dios nga mayawa. Ang iyang kaugalingon mo'y naghimong yawa niya. Sa dihang ni-rebuilde siya sa pagmando sa iyang magbubuhat. Di ba? Mga igsoon. So, mauna. Nga, tanang mga butang, so kumuingong kag nigamit mi o Christmas light, pagano na dayon mi. Kana bang mga elemento nga gibuhat anang Christmas light, iya ba na siyawa? Dili, oy. Walay mga butang diri sa kalibutan nga iya siyawa.
Suman, kanang gihimo na to Christmas lights, kanang gihimo na to kandila. Oh. Kisa may gahimo anang mga raw materials nga atong gigamit sa paghimo ana ang Dios. Now, gigamit lang na sa mga pagano mo na nakasipyat nila. Kay ang ilang gisimba sa ilang mga kasaulugan noon sa diha, dili man ang matuod nga Dios ilang gipahinungdan ana. Ang bakak man nga Dios mo ilang gihimaya, dili man ang Dios sa langit mo ilang gihimaya ang sa paggamit anang mga butanga mo nang nahimo silang pagano diha. Na pagano ang description nila tungod kay dili mao ang ilang gisimba. Pati na ng Disyembre 25, kung gigamit nas mga pagano sa ilang pagsaulog, dili kay nahimo silang pagano kay ilan ang gigamit ng December 25. Kinsa man day gahimo sa adlaw? No? Kanang December 25 nga adlaw, kinsa may gahimo ana yawa, pagano o kinsa man, no? Ang Dios may gahimo ana. Ang mga pagano lang mao'y nagsaulog sila anang adlaw. Dili na sabton nga kung saulog ta diha, mahimo na putang pagano. Kung ang imo daing birthday matunong anang adlaw, pagano na puday ka. Pagano na puday ka kung magsaulog ka ng Disyembre 25. No. Kaya galing giingon nila nga ang nag-una kuno ng pagsaulog anang December 25 mga pagano niawat lang kuno gi-Christianize sa mga Katoliko niya, niawat pud ang mga Protestante. Debatable biya na mga igsoon. Kaya akong gihiling ang mga record sa historya na amot lang tagaay ko niyong ebidensya. Kaya wala ko'y nakitang ebidensya nga ang mga pagano mo'y nag-unaan ng pagsaulog nga matunong og December 25. Kay ako'y nabasang referensya, wa lang nako mapasirox o mapaputocopy, no? Ako'y nabasahan nga mga ikaduhang siglo na anay mga Kristiyanos nga nagsaulog, nagbalaan sa adlaw na tawhan sa Ginoo, no? Mao na. Dayon ang sa akong nakita pod sa akong pamasa, ang record nga nabasa nako nagsugod-sugod na mga pagano anang pagsaulog sa December 25 na sa mga ikaapat nga siglo. Mga 300 kapin diha something, no? Sama atong dungan-dungan atong panahon pod ni Emperador Constantino o sa itong imperyo niya nga gani siya man to'y unang emperador ang miundang sa mga panglutos sa mga Kristiyanos, di ba? Yun na. Mga ikaapat na kasiglo na kanang nakita sa record ng pagsaulog sa mga pagano anang Disyembre 25. So, dunay ang gulo di ay sa atong pag-analyze sa sitwasyon, dunay ang gulo nga dili kay ang mga Kristiyanos mo'y nangupya sa mga pagano kung magsaulog sa Disyembre 25. Naay ang gulo di ay naay posibilidad ay nga ang mga pagano mo'y nangupya. Siguro, mayon sila nga, ang mga Kristiyanos magsaulog man aning adlaw. Atong itunong po diri sa atong ato bang ikompetensya. So, diha na to sa ulugon atong bakak nga Diyos. Dili biya bakak nga Diyos ilang tawag ana. Kita na nagtawag ana kay bakak man nga Diyos kitong ilang pagsimba sa Diyos nga adlaw. Kay ang adlaw di man Diyos. Ya mo may lang gihimong Diyos. Diha man nila isaulog po sa December 25. Na kung matinuod ng anggulo nga ama Kristiyanos mo'y gauna sa pagsaulog sa natawhan ni Kristo anang adlaw, no? December 25. So, mulutaw nga ang mga pagano mo'y nangupya. Di ba? Now, napoy basahon, siguro kung kulang kag pamasa gyud, makaingong ka nga, napo ko'y nabasa nga, usa ka Kristohanon nga, maingon nga, ang pagsaulog sa mga pagano anang adlaw gi-Christianize. So, mura bang gi-implied nga, ang pagano gyud may naguna. Ulahi lang ang Kristiyano kay gi-Christianize good, di ba? Now, kung kana mo'y mainsakto, para nako, di na questionable para nako. Dili po na dautan. Ano man, pagano good gi-Christianize. Di ba mo man essence nga nung magsangyaw ta mga Kristiyanos, nga ang mga pagano mahimong believers, mahimong Kristiyano. So, insakto. So, granting nga ang mga pagano mo'y gauna gyud anang pagsaulog sa adlaw nga kanang Disyembre 25, pero di mo kumtuwa na kay sa Biblia na may gipang pasabot nga naay nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan. Di ba? Nya siya ro wa gyud natunong pug December 25 sa kadaghan sa tao. Di ba? Walang masulat sa Biblia. Di ba?
dili gyud pagano gauna na kung mugamit tag logic, di ba? Mugamit tag logic. So granting lang without admitting nga wa man gud na may ebidensya na nga mga pagano gyud may gauna. No, granting lang nga ang mga pagano may gauna pagsaulog anang Disyembre 25. Dayon atong gi-Christianize, no? Wala ni ko na ato ning mga espekulasyon, ato lang gitugtan ba. So wala pag-uyon nga ang mga pagano may gauna sa pagsaulog anang December 25. Dautan ba kung i-Christianize na to, ilisdan na to sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa Ginoo. Sa ito pa, atong gi-Christianize ang usa ka buhat pagano anang adlaw. Na di na dautan gani mo na essence nga nung magsangyawta nga kadtong wa makaila sa matuod nga Dios kadtong mga pagano mahimong Kristiyano sa to pa mo na essence sa atong pagtuo nga i-Christianize na to. So kay kung ma-Christianize na nato dili na pagano. Di ba? Sa ako nang giingon dili kay nahimo silang pagano tungod kay gasaulog sila sa Disyembre 25 kinsa man gabuhatan ng adlaw sige ang Dios man. Nahimo silang pagano kay lahi ang ilang gituboy, lahi ang ilang gipasidunggan anang adlaw ang bakak nga Dios. Ngano mo yung tagbakak nga Dios kay lalim man ka ang binuhat sa Dios ang adlaw mao na gihimo nilang Dios. Di ba? Oh. Unya atong giilisdan, granting lang nga kita giminong awahi ni gamit anang Disyembre 25. Oh, atong gi-Christianize ato pa ato nang pulihan og paghimaya ni Kristo. Sa ato pa kan atong sa ulugon diha ang adlaw niyang natawhan. Kinsa man as Kristo mao ang angayan simbahon. So gi-Christianize na to. So dili na pagano kay ang atong gisaulog diha ang natawhan man sa Ginoo. Dili man tong pagsimba atong bakak nga adlaw. So insakto gihapon ta. So bisag asa ana nga ang gulo kinsa may nangupya mga pagano ba may nag-una ana nagsaulog anang adlaw o kita bang mga Kristiyanos may nag-una ana? Oh. Ang point diha, kinsa ang atong gisaulog anang adlaw. Yang anong pasangilan man mi kung napasangilan mami nga mga Katoliko. Kung sa ulog mig Disyembre 25 nga nagpinagano kuno mi. Kinsa man di among gisimba diha? Ang bakak ba nga adlaw o si Jesus Christ? So dili na pinagano mga tinahod nga viewers ay o mga tinahod nga tigpaminaw no pasensya kay no ako kay maanad ba nga kung naay kamera magatubang sa kamera gyud akong mata no dili mo na ko ma-eye contact naanad ko nga magliraw-liraw na bisag asa akong mata no mo ni akong style siguro puhon mo ra na akong himuon parang mapil gyud ninyo kamong nagtan-aw sa video nga istorya gyud mo na ako kaya ako mong gitan-aw no okay pasensya na o po nang nabandayan, no? Kay kasagaran sa mga nakita na to diya sa YouTube, magkatubang yun na ilang mata, no? Ninyo, no? Huwag ko maanad-ana, no? Muna nga pasensya. Okay. So, mauna, no? Huwag naman tayo igong panahon, daghan pa matataang hisigutan, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Hinoon, napay ubang mga adlaw. Napay umabot nga mga Christmas, diin ato ning matuki og ayo. Hangtod sa sunod, Domingo pohon sa mga oras, ug istasyon kini si Veritas. Okay, maayong Pasko kanatong tanan. Ano ang kwentong MX3 ni Doc Nina Rodil, isang dentist? For me, MX3 helps me to be the best version of myself, from being a mother to being a dentist and a disciple of Christ. Doc Nina Rodil naniniwala sa MX3 na sabay ang proper diet, exercise at MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang